Migo, naihatag ka trabaho dari Migo, basi kauyon ka ni. Ha? Istoryahe lang ni. Istoryahe lang siya. Boss, istoryahe si Migo kula po boss kay ginanglan na siyang trabaho. Hello, Migo ko na pa. Oh. May gabi niya, Migo. Oh. May gabi. Migo, may gabi niya, Migo. Oh. Sige. Kantahan ni ka, Migo, kantahan. Bukanta ko na siya. Oh. Just one girl chance to the one I love. Ah, grabe. Just one girl chance to the one I love. Basta Migo. Pindot ko no. Migo, eh. Pindot. Oh. Your body holds you traveling here. When between we draw run, Loh. You'll be sipir baron. Tingin mo, sabi ko. Dotay. Migo. Oh. Oh, hayron di ka, Migo. Hayron di ka. Iron ka. Hayron di ka, Migo. Di ka work. Work. Gagag-work. Oh. Pagkanindot tayo itong work, Migo. Ay, silingan mo, Migo. Nangitag. Kasi mo partner niya mo ang astronaut. Astronaut, mo ang astronaut. Astronaut. Ang itag astronaut. Bitaw sa outer space. Outer space. O sa outer space ba? Oh, Sakay mo na og spaceship. spaceship. O sa spaceship. Mga 3 days mga 3 days. 3 days. 3 days ko no. 3 days. Pagkanito. Ang duta na. Kanto na dyan kang gawas ka ikalimutan. Ato gawas kalibutan. Indot ako ko na ato mo sa kaning Mars. Mars mo. O sa Mars. Kita na dyan. Indot amigo. Kaliwat dito, Migo. Na ako na kay kaliwat ito. Mga choy. Mga choy. Oh. Ako ang sweldo, Migo. Dakong sweldo. Oh, nahimo na ni siya o 900,000 pesos. 900,000? Ako ay, apit-apot 1 million. Ah, gusto gawas na mo na dakong sweldo. 900,000 pesos, iya magsakay-sakay na ka. Sakay-sakay na ka. Oh, musakay na kang spaceship, kuyugon ka dito. Sakay kag spaceship. Partner ka. I-partner ka. Oh. Here we go. Ang imuhang buhato dito, Migo, sa'yo na kayo. Sa'yo na yung buhaton. Oh. Di ka tasilisurong, Migo, eh. Di ka lang silisuron. Sa outer space. Oh. Ano alam ni oxygen ka, Migo? Wa man ko na oxygen dia. Oh. Ang imong buhaton. Imong buhaton. Naka oxygen. Nakakag oxygen. Pero ang imong oxygen, Migo, utot. Imong oxygen utot. Utot. Ah. Kaya ni mo, Migo. Antay mo yung... Ah, binuang dia. At... Nga ko'y... Utot ko no. May... Imong oxygen. Ang imong oxygen. 50. Kuwang magasagay, Migo. Nindot kaya rana. Kaya lagi mo istorya na. Nindot imong trabaho astronaut man ka. Oh, sunod yung batagag ka. Oh, tagag. Diyo. Dili man safety ka pero ang oxygen man god dito gamit wa may oxygen dito. Ang imo ang oxygen utot ko. Antay mo. Bubuan mo ada garuan ay. Uy, dakog sweldo. Oh. Pero Ganda. oh, ato mo sa outer space. Ah. Pero ang problema god walay oxygen nga kuan ang gamiton nga oxygen utot. may mong hinguson dito. Kaya no? Di makaya oy. Nga nang di. Mauray kamatyan na do. Makamatay na ng utot eh. Oh. Kabantay ka na mo anak mo na kapit mo gani kuya pe gani. Ay di ay. Kaya rin na kaya. Ano man atong balibaran o atong tandoon? Balibad ko. Pero balibad man ka. Dakong sweldo 900,000 pesos. Bala na 900 piso tanay. O nya ato man mo sa outer space kanindot Oh. dito. Ato mo sa Mars, palitan ato mong Mars. Iniglipong ni mo. Wana mabangga asa na kay punta. Di man kay backrider man ka ikar man na may astronaut ditong mo drive, ikaw man sakay ka pero ang problema lagi ang iyong gamiton nga oxygen utot. balibari. Pasko pa.
Di makaya. Di makaya. Di makaya oy. Asta driver sa kuan Spaceship. expensive ka kuyapan ha bangga. Bye-bye. Nga oy.